matibay. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umabatikot sa aming batikoson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahit iba'y, kahit sa balita, kahit Sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasyo Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Paigtingin ko pang magserbisyo sa kapwa Pilipino. The Run Sarah Run is now snowballing. Can you confirm that Sarah will take the challenge to continue the Duterte legacy? Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba? At matatapos din ang problema ito Continue the at Duterte babalik legacy. din sa normal ang lahat. Hindi ko po masasagot yan, I've seen sir, a no? thousand faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me Desisyon ni Mayor Sara It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be
Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Ay! Good morning! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Kumusta ka Montanan? Good morning, good day, good evening world. Iapil ng Mars, iapil ng Mars. And Jupiter. Dream come true. Dako Good gyud. morning! Alas sa 51 sa itong Isa'y oras. gibati sa Tututu. ato ang kongresista nga Uy, imo tama kini din. paningkamot dugay na kaayo mayor malaka 2021. damgo kini and now it's a dream come true. Eldest ako. Uy, Dako happy gyud. birthday, Siyempre, Rusty. dako gyud kay nga kalit. Eldest akong asawa. Now it's a dream Happy come true. birthday, Rusty Jan. Ang Dako gyud. Siyempre, more dako birthdays gyud kay na nga mga kalit. puso Kay ng kay. birthday, happy birthday. Lunes karon. Dapat Lunes ang na? energy taas ha. Tapos O, swerte ta karon kay at least wala kayo May na lang gani kaya nilabay na si Auring. Nilabay na apan, ba? apan ang mga taga Surigao in tao no. Maradyaw karadyaw kaniyo tanan diha. Ang Nanghina- yutang na tauhan sa Surigao del Sur. Nang hinaot Medyo- kami nga naa ka mo sa may kahiptang taliwala sa mga pagbaha. And I would like to take this opportunity ba no. Padulong ko kay grabe man gyud ang ulan ngit-ngit man gyud kayo. Correct. Grabe hangin ana bitaw. Duha kabutang ni Kagahi Berna. Una, bahalag huyang ang inyong relasyon basta ligon lang ang inyong mga atop. Sa bagay. Tama. Kana siya tama, ako tama. nakita. O ikaduha, karon pagpakin ni buntag la padung diri sa istasyon ha. Ako nakita nga taliwala gid sa mga unos anaa gihapon ang haring adlaw ha nga iya mga bidlisyo gahatag ka natong paglaom taliwala sa gabiing madulom. Grabe law matoy. Oo. Buramag naka Di andamo na to Naginuk- di ba kay laom kay ni atong bisita niya. buramag naghinuktok og maayo. Oo. Gahinuktok yun. Mao ba? Kay ako nasabtan ta ka ato siya nga katuniyon ka nga Lord, unta magulan og kwarta kay ang bills di na makaya. Ana oh. Naglili ko sa pangano doy. Oh. Naglili ko ba basin day one time lang Lord Big ano maulan ni tag 500 lang ba one time lang. Nag-andam na ko sa kung payo nga bali. May na lang ni. Nagana ka nakarelate dayon. Nag-apas mo sa inyong bills day. Good morning! It's another day. It's a brand new day. Lunes karon sa ako panggingon. Kailangan taas ang atong mga energy. Again, magpasalamat ni Lord. Kaya at least wakit na napiktuhan din eh. Ulan-ulan ng gamay. Munang kagahapon, plantito. Nagtanom. Oh, ba? Katong mga pat nga naghuot na, gibuak. Ay tuwan ako. Gisugo sa asawa. Ogas! Karon ka lang kay napirmis bala. Gahi ini! Dili ko magpatunto sa mga sugo sa asawa! Ako lang, pero walay gubot. Di nagpala din ko. Nagpalit din ko og yuta. Tapos... Imo na isang isupak. Ha? Imo na isupak. Supag. Giyana, niya naman siya nga ay pag kung saan nga bungkang mga tanong ako kusog yung mga hangin na timan nga di ko ganahan mo pala. Imo nang isupak.
Ay ka kay Hani. Ako'y pala. Ana rana. Mga Pero istorya. nakita kong likod sigig bara. Oy. Tiguang. Pero wala ko nagwana, wala ko dilingon nga under ko sa akong asawa. Klarohon na ako na. Oh. Nga dili ko under sa akong asawa. Kanya kaniyo ba siya nga ay pagkaliaw ako'y gana mo luto ron ha? Ya pinasagid ka. Unsa? Wa kay gana mo luto. Ikaw Ako luto. ana ka. Ako'y luto. Ana ra. Pero kanang akong asawa, di singgitan ko niya na. Oh. Singgitan ko po na siya. Pawa? Singgitan na, paglaban niya! Oh. Unya na, nagluto pa ko! Ana ra. Ana, dapat kita mga bana, dapat ingana. Type sa kaniya. Kanang sa kada na analay mga kalamidad ba. Ang kani atong gobyerno kanang namagaw na lang para inon ang mga tao nga oy pangadto na mo sa Evacuate evacuation na mo. center, pamakwit na mo, nya lagi dili mamakwit. Unya at the end of the day, ang nagproblema ron ang mga police, ang Coast Guard, ang army, Tama. ang rescue kay niabot na sa atop. Atop, oh. Unya nagsinagitay na mga katawan tabang ano diya dinibalik kusog na kayong sug. Mano say na yung mga madamay nga police, na yung madamay nga rescue, kada evacuation lang gina, Tama. kada kalamidad. Days before pa lang, giing na lagi. Oh, 3 days before pa lang. Oo, na giing na sila nga. mga Oh. diya. Oh, ana. Lakaw na mo ha, ito Oh. na mo diri ha. Kay kabalogin mo diri, nga prawn magin mo sa Bagyo diri. Oh. Unsa say lang na. unsa lang imong prawn? Prawn ka nang lami na siya. Kanang dagko bitaw nga pasayan. Ana. Prawn. So nang ang ato pangutana, apil mo diri, apil mo sa storya diri mga kagahi, apil mo ha. Ana. Ay lang mo si like diya ha. Aha. Og salamat kay inyo na pud mig giubanan karon ha. Salamat Ala. ka. Uy, in fairness ha, kaniya to ato lang wa may namina. Salamat kay akong gisubaybayan tanan baga live. Oh. Sus kitar gi nang biruan gyud tawo nga dagay viewers matagbuntag sa online. Mga ba? Oh, di print screen yun ako na. Tansa, Print tansa. screen yun ako na. Tansa. Para ato lang na. Kaning sama karon Kita-kita sama naman ang sama istorya. ning adlaw ron. Oo. Ay kay gara nga naman. Tisoy man ang atong giimbita Mao gali. Mao man ni madala kay kung kita-kita ra diri ang buhot asa tapon nito sa Ginoo ani. Depende na sa guest siguro. ba? Depende sa guest Oh. din mo ba. Ang nana man na siya diya. Nya karon siyempre kay kanila labi na to. Gi-print screen man ako labi- ganang mga views kay uban less than 10 ra, kamulog live less than 10. Nagani. 5, 4. Nagani katong isog kaayo niya. One na gani. Ano? Kasi magpangaway. Dapat, buntag pa nga sa'yo. Pukawa sila. Oh. Nga di mo na pwede awayon. Kaya nga naman, nakasaksak pa. Wa pa maibot. Usa na kasaksak. Ang rice cooker. Rice cooker. Oo. Ana. Pakiibot. Oo. Oy, uban ni Mimbis, amang maon sa mga kagaya, be. Sa Unya, itong poll question day karon ba? pwede ba arestohon kung dili mo adto sa evacuation? Ano Lagi daw? no? Lagi no? Ano lang ba? Sige, tama. Kana gud di na kinahanglan siguro ipang kongreso o pang sina. Pero ani on niya kana akong bisita on niya. Nakugang gyud ni siya kay ako ni siya ipabalik ba kay na ako'y daghang pangutana anin niya. Na labi na karon nga pandemic nga wa pay bakuna. Daghang kay pangutana anin niya. Kanang kay siya expert na magud ni siya about aning sa when it comes to mga election nga mga Correct. procedures. Kana. Kunya at least maandam pod ang tanang katawhan. Ug alabi na to mga gusto mo na pod nga mudagan, ilabi na tong mga kamudiha nga katumudagan unya diha sa inyong lugar nya wag hapon mo matagam. Nga maurag gihapon ang inyong pilion. Nga maurag gihapon mga naong nga. Para gyud nako, bay. Dapat mag-usap og mga naong. Pulihan? Ang ilang naong dili. Ang posisyon. Kana bang sama pananglitan ka ni karon na. Ay di basta unsa ilang itubag po sa to pangutana ko. Call question again, Bensi. Pangutana, pakita ko. Pwede ra ba arestohon kung dili magto sa evacuation? Pwede Oo. na ba aristohon? Oo. Na Dili. mag-imang magpakaigay. Ayaw, lagi kay among baboy. Ang among baboy! Di pwede mabiyan. Napoy. Depende sa dagway sa mo aresto. Uy, kachusi ba? Ana. Remember ha? Remember. The netizens today are the most discriminating and unforgiving mammal in the universe. Siyempre. Oo. So, imo gyud na silang paminawon po. Mga nana. So, good morning sa tanan nga naa karon sa social media, sa Facebook. Ha? Good morning sa tanan mga gasubay ka nato. Pwede ba aristohon? Kung dili mo adto sa Kung evacuation. dili mo gipamugos na nga, ato lagi mo kay mabaan mo diya. Oh. Kung Pwede ba dili- aristohon? Naiuna diya. Oo. Oo, aristohon na sila, Biki. Kung mga unsa na sila diya, basulon ra ba na ni mga rescuer? Oh. Dili
Dili. Kay katungod nila na. Oh, katungod nila na nga bantayan ilang mga baboy basig maano doon niya. Oh, niya labi ay African swine fever. Oh. Ikatulo. Ah, Depende. kung kinsa ang mga restro. Kung siya po ang kiwing, ayos. So mag-rescue, ama. Kung siya po ang kiwing, yeko ay. Okay na tato. Depende ra. Okay na tato, bay. Katong sa. Basta ka na doa bay o ana, napamaisa bay. Pwede pa na no. Makasingit pa na siya na ana no. Ana no. Doon tong kana siya bay. Ana. Grabe among Kanina kabalo ba mo, to. grabe among weekend Ana, ni Kagahi Art sa No. among mga pag... Okay ra. Di mo ana man ko kung maybe nga isa na ka akong story. Mo na mga sinyas des. na yung mga sinyalis de gila. Ay, salamat ni gawas yaring adlaw. Sige, magbalita sa ta kay Balita daghang sa kay pag-istoryahan. nami special nga bisita karon Oh, ha. sus, grabe. Again ha, katong mga Di pa naminaw sa amo sa radyo karon sa home radio daghang salamat at mo sa online. Please paki-follow, paki-like us sa Gahi ni Bay, ha? Eto na, balita muna tayo para sa inyong init nga kape. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod kanato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Ug ganyan ang detalye sa atong mga balita. Nalubog sa ba ang dakong bahin sa Surigao, partikularmente ang sa Tandag City, Surigao del Sur. Humanway puas ang pag-ulan sa Bagyong Auring. Gipabakwik tayo sa mga lokal ang kagamahanan ng mga apektadong pamilya. Pipilasab sa mga dalan di maagian tungod sa landslide na naguba nga mga tulay. Labi na diya sa mga daplin sa baybay. Doon na pa'y mga balay nga lakip na anod. Nagubasab ang mga sakyanan sa Coast Guard. Human maigo sa dagkong balod o kusog nga sug. Sa Claver, Surigao del Norte, naguba ang dike sa Claver Baoy River human sa kakusog sa sug sa tubig. Sa Barangay Tambagan, Medina, Misamis Oriental, nadala sab sa sug sa tubig ang 40 anyos nga si Julius Bahaw human mitabok kini sa suba. Padayon pa ang search and rescue operation ug samtang suspendido ang biyahe sa mga barko karon sa Balinguan, Misamis Oriental padung Kamigin huban nga wa pagyapon gideklara nga luwas na ang pagbiyahe. Patay ang usa ka babae human na highball ang gisakyang motorsiklo sa MacArthur Highway, Grabahan, Matina, Davao City. Biktima si Arlene Dapundong samtang sa maransab ang iyang bana nga si Jonathan nga mausab ang driver sa motor. Sa investigasyon, nawala ng kontrol ang gisakyang motor sa mga biktima human nakasangyad sila sa naay gi-overtaken. Patay ang helper sa driver sa truck human kini mabangga sa poses kuryente sa barangay Suwawan, Marilog District, Davao City. Suma sa responding rescue team nga naipit ang duha sud sa truck tungod sa kakusog sa impact na bali ang poste ug temporaryo na wad og kuryente ang maong lugar. Patay ang usa ka miyembro sa Abu Sayyaf Group sa Old Panamao, Sulu. Biktima giilang si Wahid Said nga napatay sa police operation. Mayor, being the mayor of og Sulu Peninsula. Patay ang usa ka 18 anyos nga lalaki nga dunay special needs diyang malukong sa sunog sa ilang balay sa Zone 3 PSBL Salvador City, Misamis Oriental. Kamalupang investigasyon sa mga bumbero sa hinungdan sa maong insidente. Gikatingad-an sa mga residente sa Barangay Santa Cruz, Ozami City ang pagkolor sa og pula sa dagat. Nagkuha na og sample ang mga otoridad para matest sa laboratorio aron matino unsay nahitabo. Suma sa mga residente, kini ang unang higayon sa lugar nga kalit ni pula ang dagat. Sa laing bahin, malaumon ang mga opisyales sa probinsya sa Misamis Oriental nga mas mapalaptan pa sa hingpit ang serbisyo sa panlawas. Human malampusong gipahigay ng groundbreaking sa bagong Northeastern Misamis Oriental General Hospital diha sa Villanueva
Misamis Oriental. Mismong si Senador Bongo, ang chair sa Senate Committee on Health, ang naniguro nga di na malangay pa ang katukuran sa bag-ong ospital. Ang mga ospital gipasugdaan sa Kongreso pinaagi sa resolusyon ni Kongresista Juliet Uy o ganiya ang pamayag ni Kongresista Juliet Uy. Nga kalipay kay when I was a mayor mo na gini among plano no gani katuuna plano pa lang sa own hospital by LGU managed by LGU pero nakita na mo nga dili na mo kaya pag-operate so pagka congresswoman ako nagunahuna mi sa SB members sa vice mayor sa mga lideres tanan mag-donate na lang ni 1 hectare sa national. So muna among gi-donate sa 1 hectare sa national under DOH, operated by national DOH. Kay sila maging mahibalo sa akong pagdala sa ospital. O kami sa makasakay nami, tanan mga lungsod, dili Naagyod ang hospital na groundbreaking na by next year na may hospital para sa North Min. Yes. Siguro I'm humbled, so honored nga sa Villanueva pag nabutang and so grateful kay although serbisyo ni ang atong gabuhaton no pero it's such a blessing no nga kanang natuman na gid siya sa kadaghan la lungsod syudad nga nangamho no maka-hospital sila. Lahi ang pagdawat sa katawhan karon murag nalimtay lang nga pandemya ba. No? So unsa gid bay kuan yung thrust ninyo ani karon sa inyo nga panggobyerno? So ang atoa nga sustainable lang ang atoang growth no and development. Dili kinahanglan kalit-kalit pero kanang kausa lang bitaw, slow but sure. So kabalo magid ta nga gikan sa Let's go to Vuelta! Oras! Alas 7! 7 na! Thank you Lord. Medyo okay among weather diri sa North Min. Pila ka ang nasa weather? Oh, thank you Lord. Mayo ang panahon karon. Thank you. Ito na po ang buwelta ni ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Basta mga junior! Gahi. Di ko Hatod. sure. Hatod ka na to sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay, Cherry C. Sa atong lawas makapapiskay ang bitamina nga giendorso mismo sa mga espesyalista. Ilabi na sa ato ang doktora nga gwapa, Doc Cheryl Bularon sa Cherry C. Para mas healthy and COVID-free. Oh boy. Nalaka na bay? Tabangi ang pobre. Kani atong bisitaon niya, makadungog siya ni. Matabangan yun niya pagkabot sa panahon ni. Naunsa naman ni Ron, nga ang mga mananagat og mag-uuma, giila namang yun sa PSA nga pinakapobre sa atong panahon. Sa gipagawas nga dato sa Philippine Statistics Authority kon PSA, mananagat og mag-uuma, kinsa pa ang pinakauyamot, taliwala gihapon sila paningkamot, wa na gyoy makuot. Bakikaw kaayo kini mga kagahi kay sila paunta ang source sa pagkaon ta pirmi. Unya sila sa pagkaon di ay ang pirming ulahi. Sa ubang kanasuran baya. Kung ikaw mananagat o mag-uma, Kulba. di ka mabintahan sa natad sa ekonomiya. Pero diri sa Pinas, por Diyos, por Santo Dolor, kung kinsa pa ang gahatag ka ng pagkaon, sila ang pinakauna nga gipanggutom. Gikan sa dagat padung sa umahan, murag ka og maon nila ngit-ngit pa sa alkitran.
Hagit namo sa gobyerno, tutukit taon ninyo ang mga mananagat o mga mag-uuma, mga sano. Kay gawas nga grabe ang ilang kumbati, ilang trabaho, puno pod sa peligro pre. Unya panahon sa harvest, naapay gapatunga pirmi nga mga middleman, mananagat og mag-uuma punay lang gapahimuslan ni ining mga tampalasan. Dapat di na lisod-lisoron pa ang mga mananagat og mag-uuma. Di na langay-langayon lisod-lisoron ang natad sa agrikultura. Dapat tanang kagamitan ipamoderno na ug tudluan suportahan sa hingpit ang mga mananagat og mag-uuma. Dili lang kay bangka ug daro lang ang mahibalaan nila. Labi na karon nga moderno na ang atong teknolohiya. Time. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drugstore, BHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Kami mo dayag sa aming nga dahigon, umabatikot sa aming batikoson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alas 7:13, nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O syempre yung sulugoon sa Kanginan Art Bonhoc Jr. mga kagahi. Kadyo lang, ipadakop ba dapat ang kuan katong mga... Ang ngayon naman dakpon ang dili mo adto sa evacuation. Oo. Sige, Sino pabagay. pagahi-gahi? O ha? Nainiingon nga dili. Pila na? 13% ba yan? Oo, hala. Dagan po nito sa to. 50% niingon nga. Dapat Dapat dakpon. lang na sila. Kagay mga ulo. Ingon ito nga lakaw na. Depende kung kinsay mo dakop. Mo lang sad. Kung gwapo, kung kipa. Kadyo lang na nagparamdam sa kong text lagi karon. Unsa man? Kadyo lang na nag-text ako. Sir, 3 months na nga delay ang Dili. Funds for your personal use. We are happy to assist you. Ganun lang kabaluman mo. Dili ano yun no? Kanang nag-text ni mo na, ma'am, pwede po ba mag-loan nga way collateral? Mga kagahi, gitun-an karon sa Commission on Election nga limitahan sa hingpit ang face-to-face campaigning Correct. sa mga politiko Tungod sa pandemya nga magulong. mulansad sa umaabot nga piliay. Kani uban pa ato na ko ng istoryahan, uban sa ato ang eksperto karon nga gwapito.
Ha? Dugan na kulang na lang wait, gibito wait, kag wait. nagduda na Di- gyud ko mo bay ganina ra ka gaaksyon na kag bigay gyud. Di Mars, Pinoy yun siya. Eto sa magbigay kay kung ipugong sa imong self. Sudi na siya. Makauba na to former COMELEC Commissioner Gregorio Goyo Lara Zaval. Good morning, Com Good Goyo. morning. Morning. Uy, wait, wala akong mic sa kanya. Tanong ay, mama, Isa ka mic tanong kasi. imam po na, chip dodo. Nanoy. Yeah. Nanoy. Okay na. Ay. May buntag. Oy, happy birthday sa imo anak ha. Yeah, Uy, salamat, rustic. salamat. Yawa. Mo nang magulang sa akong asawa, boss. Tama ba, di ba? Yana. Boss, it's nice to see you again. Com Goyo. Welcome back. Kung sa gira, kanang nalipay mi nga. Nalipay mi? grabe, text lang ka namo nga. Kanang, kay unsa man ni siya, galibot man siya sa mga, Correct, suporta ni siya sa mga COMELEC nga mga staff. Correct. O personnel. Para madungagan pa ang ilahang paningkamot alang nga ma-educate ang mga tao. Yes. Managhan ang mga botante. Kay, maura ba yan ni ang makapal-level sa playing field? Komba? Sakto na siya. Way dato, way pobre aning eleksyon ba? Sa Pero- Pero, lang. Nako ane. Oh. Saka importante ninyo, wa ko ni lupad din is Cagayan de Oro. Ni So? drive ko pa doon ni. You drive. Ni drive ko pa doon ni. Unsa to ka tinuod nga naabtan ka sa kakusog sa hangin niya, diri na lang ka natulog sa Cagayan de Oro. Ha? Pwede, oh. Unya, unsa to ang among nadunggan nga adili dapat unsa. Kinsa tong nagtanday. Uy, karon na ko nakinumdum namo dito sala day ani. Ito. Nalimtan man ang ambiro ning Biramax. Ipakita pala. Para ma-document on air yun. Ma-document. Di na usa, kailangan duwana na. Duwana. Kay Na Biramax. Lara. Miramax. Mga kagay. Ebidensya na siya. Mga kagay. First time ni in history nga dili si Bernie ang mag-endorse. Kay Bernie, normal man ang anaw. Kani yun kay Tisoy. Kani. Sold out ni Yan, Biramax. Dote. Ana. Kong, commissioner. Ana. Ang sabot nato pampagahi ra gyud na. Sakto. Kung gamay gyud. Di na magka-problema na. Daog na. Very good. Daog na. Bitaw, ato ni istoryahan. Unsay mahimong dangatan nato ani Commissioner Goyo kung malimitahan ang kanini ang face-to-face nga kampanya pohon. Advantageous ba ni sa kadaghanan or dako kay ning challenge sa mga kandidato? Dako na siya challenge kay sa una di na siya ma-implement. Tatanaw na ako ay ibawal ang face-to-face campaigning, di na siya pwede. Maglisod? And Bisag ikaw nga kanhi commissioner ha? dili na siya. Maglisod? Kay ang pagtanaw sa mga tao, siguro national candidates bawal face-to-face. Pero ang mga lokal, minsan mudagang pagka-councilor, bawal mag face-to-face campaigning. Unsa mo na nila? No, no. Di ba? Kay na may uban mo daga na why di kay daghang kwarta, di ba? So ang ilang puhunan Medyo house to house sila, Tama. then storage sila sa mga tao. Kung ibawal na nimo, maparisa sila mo gasto. Kanabe tinailan mga kagay art nga dili ilang barangay captain. So dili daan nila kon munang mato sila mag house to house gyud sila. Para mailan sila. Tama no, nay mga mayor nga dili kapitan. Kailangan mo ato gyud sila, di ba? Munang kailangan sila mato sa balay-balay. Next di man tanan na ay access to internet. So na nimo kampanya, di ba? Dili po tanan bisag ang kanang home radio ang pinakabarato sa political ads. Di gihapon na nila makaya. Mga kapitan di mga konsyel. Di na. And sa ako tanaw, ang buhato na they'll just implement mga health protocols. Unsa ni mga health protocols, bawal na mo kiss sa baby. Pero pwede mo kiss sa Nanay. Pero kay magamit kag mask pag sa kampanya nimo. Kung mag-rally ka, dili na pwede ipuno ang venue or 50% or 30% lang, disinfect. Mo na pwede, but kanasulti nila na totally zero na face-to-face campaigning ay mas di na siya pwede. Para mahirap yan. Di na siya pwede. Saan naka-PPE ang nag-rally? Kuyapan. Naka-PPE na si kainit. Yeah,
kung yun ana po, kani ko, sila ko, kung saan commissioner, di man bagay ko, kung itawag na to, ano ba? Oo. Dapat sen ba? Sen. Dapat sen. Senador. Senador, tama. Ha? Sa gahi ni Baybaya na una na dunggan ng inana nga si Goyo atong padaganon bisag di na siya gusto. Pero oy tayo sa awa ang Senado walay doktor. So karon pandemya magkapakapag yung ka. Nagay consultant, yes. Problema ng consultant kay mamay mo anang second or third hand information na lang man imong madawat. Tinod. Ana. Unya unsa pa dia nay abogado nay pulis. Ana pero walay election expert. Mao na usahay mamatik-matik rataan yung mga style ni. Mao na kay wala may mo ingon dia nga atay parts din na siya pwede parts kay kami. I was once a COMELEC na commissioner on the ground makita nako mao magyud ni. Mo na ko magpataka lang kag himong mga balaod diha. Unya dili nimo expertise. Wag yapoy sangputanan na ani. Tama ba na Senador Goyo sir? Tinuod yun na. Kanang komportable na ba ka sa amo alam bitaw ka namo tawag og senador? Basta kamo okay na sa ako. Okay na. Okay basta kamo. Okay. Senador okay Goyo. lang. Okay na kay hatagan. Kalo lang, kung balik tani sa kuan ba, di ba naman ay mga number of minutes Yes. na 68, dapat i-consume sa kuan? Sa radyo ug telebisyon. O radyo, radyo, television. television. Dabi kung wala, Kung sa social sa media. Facebook, social media. Kung sa pag-count na anak niya, Wala. wala. Ang count na nimo ang gasto. Kay kung mag-boost ka og broadcast, na may gasto ana. Pero kung mag-share ka, wala na siya. Unsa man nimo count, di ba? Correct, no? Bis na gani Amerika, wag gani naka-regulate ana, no? Wala. Wa So social maka-regulate, media, it's difficult to monitor that. So mura lang siya kung sa bonus na giding social media ron. Mo nang great leveler na maski wa kay di kay daghang kwarta, di ka mo bawi kay social media i-share lang nimo. Sa gasto nimo wala, di ba? Wala. Uy. Wala nimo oras lang. Naminaw nato ron. Oh. Paminaw mo ha. Kami diri sa gahit ni bay, we have our own social media specialists. Ana, kontak ka lang ninyo mga sir, mga ma'am, mayor. Kanya, we will, yung namin program din nga, we can co-manage your Facebook pages. Pwede na siya. Pwede, no? Nindot niya siya. O ga-offer mi ana, dili sa tanan Sen Goyo, di tanan kay, ikaw, pwede ka. Ana, pero naamang uban na, di lang sa tanan kay kuan ang kanang gusto namo Isod kay mamaligya og kanang isda nga di labas. kana Lisod kayo ibaligya ang isda nga dili labas. oh Lisod kayo baligya og gulay nga lata na kayo. kana Lisod kayo, piting lisura. Oh, di Onya, Oo. samot maguba ang bad record ni Bernie. Oy! Ana, kung inana ang dating. Mapagmahal lang ako, mura gina akong na problema. Ana. So katong airtime pwede dili ma-count ang social Di na media. siya. Radio and television ra siya. Mao na problema. Wala ba to gi kuan nga to level also the playing field nga kulang gamay ra daw gyud kaayo ang kanini ang airtime. Well, kay the airtime na nasa batas no balaod. So that's one of the things na dapat utrohon or i-amend nato, i-modify nato kay na may daghang provision sa batas na medyo outdated na. I mean say, ang limit sa pag-spend is 5 ka piso kada botante. Kasi magsakay pa lang mo jeepney, wala na. Pagkanaugong na mo sa driver. Pesos, no? Pila per botante? 5 pesos. Ha! Sus Ginoo ko 5 pesos. Kung independent ka, 10 pesos. Unsa man na siya? One way pa na siya pa doon sa rally no, wala na, hurot na. So naulog po nung miski ang mga political ads, di pod maano no? Di pod ma-regulate no? Kanang kay sa social media. o sa social media Dili. no? Kay radyo TV ra man gyud siya. And print. Radio, TV, and print. Ana sa tri-media ra siya. Walay labot ang social media. Ana. Dahil kay paagi na you can maximize yung TV o sa radio through social media but di lang tamo sulti. Di lang tanan diya kay base niya ilaha pong kuanon na siya senador ilapon ng pahimuslan ba. Mga gray areas bitaw nga sa mga polisiya nato minani. Tay pa sa para nimo isip unsa because you were once a commissioner of COMELEC. Electioneering ba ang gihimo sa mga supporters ni Inday Sara kining Run Sara Run? Electioneering na ba na? Dili. Dili. Kay karon
wa pa may nag-file og certificate of candidacy. So, wa may kandidato. Hoy, Trillanes, paminaw dong, paminaw. Kaya na expert na rin dong. Sige. Human, maski mag-file na kag COC, under the Piñera case, wa may premature campaigning, kay you are considered a candidate only at the start of the campaign period. So, maski mag-file ka sa October 1 to 8, human sa November, December, maggawas kag tanan mga TV ads, mga posters, di pa nasakop. Kaya wa pa may start ang campaign period. The limitation is only at the start of the campaign period, 90 days before elections. So, pwede pa na, well, sa laing batas, like for example, na ilaing batas, wala ko'y tubag-ana. Pero kung electioneering, di na siya electioneering. Di na siya electioneering. Tama, no? Oo. So yung isa pa, ang mga supporters man po ni Inday ang kuan na, dili man po siya, di ba? Di Ang mga kuwan po. well, supporters niya or may ubang or tao. sila ba? Wow, kana one na distinction kung kinsa magastoan na, that's not electioneering. Bisa kung saan pa na pagbaliktad na. Kung sabi yan, nationwide na pa bining kaning RSR, Ran Sararan? I think nationwide na siya. Niya, i-launch po ba nato diri ang kaning unsa, RGR. Ano si Baran? RGR. Ano na mini-mart? Dito Sari so RGR. Run, Goyo, Run. RGR. RGR. Run, Goyo, Run. Para mas masabtan man ninyo, DGD. Ha? DGD. DGD. Mas para sa mga Bisaya. DGD. DGD. Sige, pasabot ang DGD. Dagan, Goyo, Dagan. Dagan, Goyo, Dagan. Mas na siya kay bisdak man ta, di ba? Mas bisdak man ta. So DGD. Abi na sari-sari store, DGD, sari-sari. Pwede, no? Dagan go. Pwede. Wala ba unsa kanang unsa imong reaction kanang commissioner nga naa na ba yung mga sectors ron, especially mga professionals, no, katong mga and even some lawyers, no, mura ginapugos kanila rog padagan. Well, unsa man well, it's humbling kay sa tanaw nila I'm qualified and I'm kailangan ko dito, makatabang ko dito. That's very humbling kay tanaw. Na mangani na nga taga Makati ni daog mangani qualified ba ko rito bayan na to. Ha? Ni daog mangani tungod lang sa pangalan. Sayang amahan. Easy, stop. Palihog ang BP, stop ang BP. Di kay kaniba. Pareana di man ta ngayon nga unsa diha, pero ang ato nga dakong kabalo kabay anya agtog laing lugar. You're a stranger. Ato Russia or China or US or Paris. Ato ka. Di ba? Makadungog lang mo kabay na nagbinisaya. Wala na ba? Lahi kayo mong feeling. Lahi kayo. Lahi kayo. Wala daw na dihawanan sa Senado. Muna nakabinta ron ang Visayas, Mindanao. Kaya nga naman, na dili ng kaniadto kay si Mig Subirira. Oo. Karon na si Pacquiao, na. si Bongo, si Bato. Lahira gani kato si Bongo bitong nga nagbisaya. Lahira gani nang dating. Lahira kay mag-istorya Bisaya. Lahira ng Bisaya. Bongo tong Sabado. Siya nga ipaniguro nako ninyo. Pag Bisaya kay burag feel natong kana bitaw natay ownership bitaw nga proud bay Bisaya bay. Paningkamutan gyud naman ning ospital ipahuman nato ni in 1 year time pinakadugay na. Mga ba di kabalo ka kagahi art. Ang nakalami sa Bisaya. Ang nakalami. Dila palang gahi na. Kana tinuod na. Kana niya karon madungagan dili man ta nga regionalistic ha. Pero tinuod ba yan na siya Commissioner Goyo sa kaduging panahon halos tanan baya Luzon baya kasagaran. Tinuod. Kay baka ito kay pagka commissioner ako. Ikaw na ko'y Bisaya. Dako man to garbo na ako na Bisaya. Kay mo to asa magagaskwela Ateneo or sa UP dili San Carlos, Cebu. Cebu. Di ba? Tama. San Carlos ka abi na ako Ateneo ka di Cebu. Bisaya ko. Nanana. Diba? Tinuod. Kaya natong Bisaya to do the work, di ba? So it showed na basta Bisaya may abilidad. Bye. Ay na mga kagahay nga tisoy. Anak. Kami first time yung ako madungog diri nga mag-anag tao ba gawas lang na 2015 silang digong kaniyo wagani ko niyon sa tong kambong ko nila ka nag senador kamora di abong kaya ni abong ana gani pero kaning kang Goyo ba sayang kay dapat may tisoy at least man lang ba mabalanse
na kay Pacquiao, na kay Goyo. Adjala. Easy. Easy. Mani, good morning man. Isa ka Bagan ko na niyo. ikaw 100 na ni magisulti nga tiso ni bigay na gyud ka kadulayan ba. Nabantayan na gyud na. Wala pa parts. Pugong part gasyo naglubad imong tingaw Brad. Kaya pa parts. Kaya pa parts. Kasi na ako sa labat parts. Ana, anti-COVID po ni parts. Bisaya ni. Morning bitang mas Bisdak. nindot ni kay ma-prioritize pa ta diri mga bisdak. If ever, no, kuan gyapon ka karon ginakuhaan magyapon kanila commissioner ug kaning ilahang imuhang panghuna-huna, no? Labot diya sa pagpadagan sa COMELEC. Unsay angay pa natong himuon doon para nga suwabe kaayo ang mahitabo natong eleksyon in the midst of pandemic. Okay, buhaton na tan-awon ang clustered precincts. I-cluster gyud ang precincts. Oh, kaya ang clustered precincts up to 1,000 voters or 800 voters per machine. Dapat tungaon na siya up to 400 or 500 lang. Kaya pa ba napabay oras ang COMELEC sa paghimo niana? Kaya pa. Kaya pa. Pero naay moves now na truhon himuong hybrid or manual election, maglisod na siya. You don't change the system. You don't change right now kasi nagiging problema. Unya, it will be an act of Congress, no? Yes. Kung anaon. So, mataod-taoran na siya. And I don't think ang congressman o ang mga senador will adhere to that. Oo. Nga murag, ana. So ang buhaton karon is dapat mag-simulate na yung COMELEC unsa mahitabo sa election day, nanay holding rooms, they will hire more people na parang COVID marshal para mga tao kampante Kaya sila. akong ikabalak-an bitaw ani kuan Commissioner Goyo. Basi kung anong mga to sa mga voting precincts ba? Tama, sakto na. Pero that's why karon pagali ipahibaw na sa COMELEC sa mga tao na may gibuhat. Ang gibuhat namo is we're trying to come up with ways na safe ang pagboto nimo sa May 9, 2022. Alright. Importante na siya. Kay base unya walay mga to sa presinto pero gideklara nga sila tanan nakaboto. Kana mo na delikado dia. Ana, unya grabe na kay kasaba dia ang kanang DGD. Dagan Goyo dagan. Ana. Pag abot dito ba ilalimang ka nga, sa maniya. Ang problema dia kay ang sa Cebu noon nasiruhan si Guyo. Ha? Simba ko. Taga Cebu ko. Mo gani. Mo bitaw tumangtabo ano nga kadudahan tong mga kung asa tong mga warlords kani adto. Pero at least karon medyo na paralyze naman to, na neutralize naman to. How hopeful are you, Commissioner? Because during your time, no, it was also very challenging. Unlike today nga na pandemic. But during your time, because of the political kingpins and clans and warlords, no, unsa ka challenging to panahon sa imuha? Well, Na time. challenging to kay that's the first time nag-automated elections ta. Tama. Daghang tao na grabe kay ilang apprehension sa elections. Pero ang gibuhat namo 24/7 kulang di kumutog kay I have to explain to the people as head of the steering committee unsay hitabo unsay mga problema. Ang ako buhat kanadto di ko muhuwat na pangutan ko sa problema. Ako mo sulti, kini mo yung problema, pero mo nagibuhat na mo. Para mga tao kampante. Human, di ko mo hatag og motherhood statements na, don't worry, everything's all right. Relax lang ka mo. No, sulti na ako, ito mong problema, detalyado ang pagsulti na ako sa unsay gibuhat sa COMELEC. So mga tao kay baw, nagbuhat na siya, nagtrabaho din na siya. Nadigibuhat ang COMELEC para at least ma-calm sila, ma-relax sila, di ba? Makampante ang mga Makampante tao. sa mga no? tao. Sa may nana. Kani, karon sa imong tan-aw, nibalik na kaha og ang kumpiyansa sa mga tao sa ato ang voting system. Kay siyempre kani ato napuno ba ito sa kanaon sa kata. Labi na stigma, smartmatic, no? With Duterte around, nibalik ba ang kumpiyansa balik sa mga botante? Well, I'm hoping with the decision sa Supreme Court, sa PET, na human ang kaso ni former Senator Marcos against VP Robredo and unanimous sa Supreme Court resulti na i-dismiss ang kaso. So that's an indicator na secure ang system. So dapat now karon kitang tanan you should always foster the credibility of the system. Para mga tao kay kung magkampante kay kung bugsulti ka di na siya siguradong sistema.
mga tao, di mo tuon na okay yung sistema nato. So dapat you should, kasi elections is not only the credibility of elections. It's the perception of credibility. Correct. Kung sa pagtanaw sa mga tao, di na siya credible, hindi na siya credible. Apektado na tanan. Ay, apektado na siya. Dapat Pati ang voters turnout, apektado, no? May nana. exactly. So mga tao, ang problema sa baana is you cannot say na yung isa ka posisyon ni Daya, yung isa dili. So it's huli. Duha raman to, di ba? Duha raman sa eleksyon, no? Napildi Og, o gidaya. boy, ni daog. Ni daog ang o nidaog o ang ni gidaya. gitikasan. Way napildi. Bitaw. So, Kom Goyo, manawagan ta sa to mga labi na ron mga bag-ong nag 18 years old, no? Okay. Og mag 18 years old Sa prior panahon sa to eleksyon. May 9. Oo. May 9. So, So, ang imong birthday, wala pa nag May 9 or sa May 9 mismo. basta sa no? May 9. Oo. Basta May 9 niya either 18 na kakaron or mag 18 pa ka sa on or before May 9, 2022 na ipanawagan si Commissioner Goyo Larrazabal. Kung 16, kung 16 pa inyo edad karon, pwede na mo kohistro. Basta ang birthday ninyo before May 9 this year. So 16 mo karon pero ang birthday niyo April 5. So you'll be 17 this year. Next year, April 5, 18 na mo. Oh. Pwede mo pagrehistro karon. Pwede na. Okay. So Pwede kung na. 16 na karon niya mag 17 ka karong tuiga nga before May 9 nga 2021 unya pagka 2022 maupay pag 18 niyo pwede na di ana. Pwede. Ay, Pwede tama, kayo. tama. Pwede kayo. Sa imo ha, sa iya na yung kuno kabaluan ni bay. Sa kadag ka na itong gina-interview, wala gyud na sila pakialaman ng... Sige, Commissioner Goyo. Sunod, kung magparehistro ka, ang Comlec office, abrin siya Martes hanggang Sabado. Oh. Alas 8 sa buntag hanggang alas 5 sa hapon. Pero nai-limit ana. They can only process about 70 ka tao kada adlaw. So dapat musayo ka didto. Kung di kay ka makasayo, pag adto nimo fill up ng slots, mukutan lang ko pwede mo mag-ngay kog appointment para kung sa kumbalik. So they'll give you a slot. Labeto na yung mga trabaho, no? Oo. So pabalik ko lang sa Comlec. Ah. Tulo. Maski karon pa mo ni balhin sa syudad sa Cagayan de Oro. For Oh, example, for example. ani ko sa Cagayan de Oro karon. Ah. Ganahan ko mo rehistro. Kaya Karon, muboto ko ni Bernie, mudagan pa kakagawad sa first district. Nana, ibutan lang na to ba? Sige. So, ani ko karon sa Cagayan de Oro, human sa Bernis, ganahan ko mo rehistro. Pwede na. Kaya ang requirement is 1 year, you're a resident of the Philippines 1 year before elections and residente ka sa munisipyo or sa syudad 6 months before elections. Kaya ang tanong sa uban, dapat 6 months before magpa-register dili. 6 months before election. So pwede pa na pwede na ka mag-register. So kung karon na kay plano na da nga mo balhin, so buhaton na nimo karon. Wato na ron. So kato mga taga-Claveria, nga mga kababayan ni Bernie o mga taga-Bislig, Surigao del Sur, pwede na mo mamalhin sa First District, Cagayan de Oro, sa may Balulang para masuportahan ninyo yung kababayan. Uy, ginoko. Ana, at least may ikaw ba mo dala na ba? DGD. Ha? Dagan, Goyo, Dagan. Uy, mutuo niya na sila, mutuo mga kagahi. Ha? Balik ta kang komisyoner, balik ta. Komisyoner, mensahe nimo sa ato ang mga kagahi community. Kibaw ka, kung magparehistro ka, maboto ka, di na para sa inyo. Para na sa inyo ang mga anak, mga asawa, di usa ka asawa lang. Para na sa inyo gihugugman ang tao kay kailangan man nato na mas mayo ato ang future sa atong mga anak, di ba? Correct. Kung sa ato ay okay na tayo pero Ang kaugmaon. ang kaugmaon sa ato anak ganahan mata mas mayo lang kaugmaon kaysa ato, di ba? So unsay buhaton nimo? Magparehistro ka ug maboto ka on May 9, 2022. Mo sa kailangan. It's not for us, it's for the people we love. Right. Daghang kayong salamat. Commissioner Goyo Larrazabal. Senador. Thank you. DGD. Dagan, Goyo, Dagan. Muriwang ko ana. Diri lang na sa home radio ni naon na nandungog ha. Again, thank you so much. Dagan salamat. Kung makaon sa gani, makahapit na po ka Cagayan de Oro. Sa hapit lang diri sa among home
sa 93.5 Home Radio. Thank you so Sigurado. much. Thank you ha. Salamat kayo. Wise pa yan. Salamat. Former Comedy Commissioner Gregorio Goyo Lara Zabal. Thank Alas you. 7:39 na mamuga sa May. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Puno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drug Store, BHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Again, happy birthday sa akong eldest son, Rusty John V. Esparcia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Parang kailan lang, bro. Parang kailan lang. Yeah. Ang mga pangarap ko. Ila yung edad? 14 years old. Ha? Bro, na-remember na ko sa kinunong ko sa una ba yung kana si Rusty akong eldest, gamay pa kayo na siya. Tapos siyempre, nagtrabaho pa si Mrs. sa una. Mura mi ga child trafficking matagkadlahon. Kay bitbito na akong bata akong ihatag kananay para dalon sa bugo. Kaya may magbantay. So matagbuntag, mura mi magpinasahay ba na bata o baligyan. Ana ba? Tapos sa una, motor pa ta. Tapos nasa sa tunga. Si Rusty. Tao na ka, tao. Lamang goy, mga panahon nga. Tinood yun ang gingon brad nga, mintras gamay pa inyong mga bata, mintras ganahan pa na muuban, Kuyugon sa makipagkulitan. Uban na! Kay moabot na gid ang panaprena, nga kuha na, mag-grade 9 na. Anay kagalingon word. Yeah, he has his own world already. Yeah.
Nanasi ikaw galing, di na wala mo gawas, di na kayo magdula-dula. Kulitaw na. Kani sila kung nagpuyo pa Di ni na sa magpahawid sa tintin. kung nagpuyo pa ni probinsya, mugawas na permi kay naman ay gusto man nagkadula pero actually we'll stay in the Wishwood. So, no more kids to around No more to play. kids, Play the yeah. ground. Say kids, Angkal ba? tangkal. Ay, ating kong manggiyak serye ay atid sa atin na Biramax Capsule! Nga di may magsaba nga duha ka box among gihatag kay Senator Goyo. Okay, nakalimot mi gihatag siya ito ni Agi. Ay, gwapo kayong Biramax. Basta makinggan ko, grabe yun. Kabalo mo ang side effects, malipay pa ka, masakispay pa ka. Ang inyong relasyon sa imong ba nag-asawa, bay mo samot. Nagkatamis. Samot na sa inyong uyab pag yun. Ha? Sa inyong uyab. Ha? Grabe ba yung banding nyo? Grabe yung gayo. Musamot kalabing yung asawa. May na kay mulutos lingling. Ay, ang imo laging sunny side up. Oh. Perfect lagi ang yelo lagi. Kanang wala gisami. Bagi, klaro gino. Ang biplop ninyo lagi. Aspam na lagi. Pulihan. Talangga kay kabran. Pag muhalo ka, bantay bi amping bi. Pero kung daghan ba kayong utang na ningil? Ano na? Boy pulos! Kaya magbiramax capsule na, available sa Parmasya Oro, Oro Pharmacy o sa Save All Pharmacy at bang diya sa provincial. Alright, salamat kay sa inyo. Hello ko diya sa JB Pharma. Ma'am Jinky, ang atong uptown diya ha. Salamat sa mga suki na mo sa Biramax capsule. O siyempre, ang TCK! Sarap. Di na ko mabalaka. Kabalo ka, niyaging gabi neto ko ilang panyero. Lami kay bay, kana bitong baka. Gilauyag. Gilauyag maayo. Di, pati humo ka kay gi-pressure cook. So there's a lot of cholesterol in your body. Ang sebo bay, grabe. Di mo malikay ng baka. Grabe sebo. Takabalo ka ng sebo. Pag muuga na diri sa muranag ka ng kandila lagi nga mutibugol. Simple ra kay na testing mo aning The Colon King TCK. Mutunan siya? Ang Colon King nakalami aning TCK, mga vegetable man yung mga prutas. So gwapo ang mga nutrients yung mong lawas. Na kay ma-absorb. Tapos ang usa din dia kanang mga toxins nga standby kato mga sebo. Iyan ang i-wash out. So kung ikaw, ma-birthday ka. Unya. Tapos dangan kay nakaon. Lechon. Unya, ma-birthday ka unya. Agad na rin. Tagaanta ka sa TCK unya. So para balag dagang kay kauno nga lechon unya, mga baka. So na sample unya. Na. I-remind lang ko. Maligya na kay kuhani. The Colon King, kung bloated ka, constipated ka, tanan. TCK, testingi ganin nyo, gwapo. Naiuban mga tindahan, nagbaligya per sachet. Naiuban per box. O kung gusto mo mag-order online, i-search lang sa Facebook, tck.ph. Okay? Okay. Alright. So mura to siya. Okay, bye! Ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver, the famous Lito Inglisero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Si Pogi Bayo? Pogi. Pogi? Dili pogi. Dili Pogi. Bay, dudag yung na imong alot ba ba? By the way, good morning sa tanan. Imong uyam naging unanan no, nga ayan ka nang ako no. Ang asawa mo na pakialam sa alot. Di mo na ipikto sa Biramax lagi. Tapakulor-kulor pa ka, tahinlo kay kag ko ano. Actually, nanawag man sa ako ang Cybel Salon. Murag ko na gini mong buhok galing. Daghan na kayong... malapit ng Cyber Salon? Nasa Crossing Campo Patag. Mo ba? Dabi, pwede ko dito. Pwede na dito. Ingnan ako kay Ingno na to. Kanyo kay wana ko isudlay ba? Mailan ni mo ba na dako nakikugbayron nun sa utang ba wala na. Uy, wana tigong oras day. Okay, dagan salamat. Bye. Ito na po ating letter for today. Day, sorry. Lito's quote of the day. Every moment of your life is a second chance. What do you mean moment? Sige. Every moment
Sa matag mga, what do you mean, moment ka ng mga lihok? Ha? Lihok? Ano siya? Sa matag ka na, kanang, sa matag karon ug unya. Sa matag lihok nimo sa imong kinabuhi. Pwede. Is a second chance. Muna ang buot pasabot nga na sikan sa ikaduha nga panahon. Chansa. Chance. Okay, why hinungdan ni Lala? Why hinungdan? Wala hinungdan tong koto dali. Makasamot na sa bagyo. Manaman. Mana de? Di! Dear Kagahi, Bernie o Kagahi, Lito. They're hard, Bernie, and hard, Lito. Gahi pa ba? You're very hard. Sabi na ko, you're very strong sa pikas mo na ito. Gahi pa ba? You're very strong. Hard lagi na nga to, ah? Oh, hard ay. Hard. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Lilibeth. May H. Ay, taga Inet kan? That's the right name. Nazareth. Just call me, my name is Lilibeth. Na H. Lilibeth. Itago ko sa pangalang Lilibeth. Just call me, my name is Lilibeth. Na H, ha? Ay, wala nang H. Nakoy uyab nga si Nonoy. Uy. I have a boyfriend. Silingan sa Serious mo ni dati? Silingan sa BS. I have a boyfriend. The name is Nonoy. Magduha na mi katuig. Almost 2 years being a boyfriend. Og na nami isa ka anak. I have a 1 kid. Isa ka anak. I have a 1 kid. O sa among panag-uban, daga na si pangutana, kano sa mi magpakasal? For the, what do you mean nag-uban? Being together. For my being together almost 2 years, there's a lot of talking. Kano sa mi magpakasal? How to get married. Okay, yan na itabo. This is the starting of love life. Halina diri. So, akong balo. Kao na diri. Ito akong towel para... Nana diri ako nagibutang gianam na ako tanang sa imong bag. Ang mapa- Nanay mong toothbrush diha. Kay basin niya mag-lipstick mo sa imong uyab dito. May nalang di ka maulawan. Akong brief, extra nga brief. Nana diya, gibutang na po nako. Kay basin pala maginubuay mo sa imong uyab dito sa opisina. Uy, aning si Lusa. Basi, pag nai-extra t-shirt niya, kay basi manimo niya, aslo mo niya ka, mawawon niya kasi imong uyab dito sa imong kuan. Sige, isa ng uyaboy ka. Kaon na, busog na. Tapos, ang chorizo na diya ako nang giandam. Tapos, nanadi mong pamahaw. Sige, kaon na, pangapi na diya, ha? Naikapi diha, tapos imong paborito nga tosino. O, ha? Kompleto na siya? Kompleto na. Say ko lang na. Wala ba na ako nagibutangan og sugar? Kasi gidagana ni mo. Wala, sakto ra gina siya. Brood ba yan, brood? Ang coffee? Di ang tosino, brood tosino. Pero lami ka na ako nagipalit kay tag 100 ang pack, ano? Ang tosino? Ang coffee. Kutawa. Ang coffee? Di ang tosino, kutawa ang tosino. Ako ba yung gitarang oprito, ha? Ang kuan, tosino? Dili ang coffee, giprito na ako ng kuan. Ako na nagibutang sa imong balunan para napay sobra. Ang coffee? Ang tosino. Kanang lang. Lagi si pangutana ba? Kanang, siyempre, dako-dako nang po niya itong bata. College na. Dili dahil bata pa mula niya. Kanang, may naman siya musupsup na sa siyang tiil. Ang bata. Musupsup na siyang tiil. Ang bata? Ang bata. Dili ang papa? Dili ang papa. Tapos ka lang, doon ang puta katuwing nag-uban, ana. Lami pagkikaya itong istorya, kalit naman kag mga moment. Dili, ang ako lang ba nga? Kano sa tamang pagkasan?
No, Dili ba kaya nga ako manggod nga? Doon naman ta nag-uban. Tapos, Sus! di ba labang ko nimo? Of course. Mo lang, so, nangutan ako nga. Wantos bagod ko si mong dagway kung di pa Di, tagalab. kuhan manggod, ingon mo ko to si Barangay Captain Isten Taniyo. Nga na doon sila i-sponsor nga kuhan, mas wedding. Kato Sa libre piyesta. litson? Kato libre Piyesta, litson? sa piyesta. Tabasi gusto kang moapil ta sa kuhan, mas wedding. Ay, ginoo ko. Ano nang, sa ba nang kasal-kasal nga? Importante nga na kung maita. Sa pa yung pangitao Okay, lahi raman gito basta nga itong kauban na guidance ni Lord ang atong Kabalo. kauban. Ano Kabalo ba? ba ka kanang kasal, papilan mo na pwede rin na lapugan. Mag-unsa man na, kadumdum ka itong silingan na itong pikas nga suna. Gikasal, Ah. ako kay gasto. Nagbulag sige gaway. Mau ba? Kisa pa. Katong dito silingan na to sa pikas sa Terhills pa ta. Unsay resulta? Nang lupad ang kaldero, gikasal sila. So, wagyap. Gikwintahan sa bana. Kadumdum baka pagkasal na to. Nag-imbitar patag DJ. Napatay kanang event coordinator. Unya ang resulta karon nagbulag. Dapat ako ito sa gasto mga $500,000 to. Katong taga sa pikas ba katong istasyonan nga nagsira? Mahal kito lang ma DJ ato. Di ba, ang record na to, di ba? Ang Di ba, reception. ang host ato? Di ba mahalon to si Bernie? Mahal kayo to. Sa istasyonan nga nagsira ba? Mobito nga ang ilang gikaon, biko na lang kay mahal kayo ang host. Balo ka. Unsay resulta sila kami nyo? Nagbulag na gyapon? Mo ba? Wagay pulos ng kasal-kasal. So pasabot din nga. Wagay pulos ng kasal. Ay, pinaka-importante nga. Nagiging mag-uban Pero, ta. pero lahi raman gitong basta kasal Sas. ta. Musimba na ito. Gusto kag bas-bas pare. Musimba tag Domingo. Ada kay kailangan pari. Ah. Mo ba? Pero, lahi magitong Ay, ka na ng kasado. papel-papel. Wag po na pulos lagi. Pero, lab, Yung saan man ni mo, be, magpakasal ta, pero wala gyapon tay gugma. Importante ang gugma. Kasal-kasal. Sa bagay, no? Pero, lahi magutong kuan, kanang kuan ka lang. So, istoryana po ka imong amiga, no? Ang iya man go purpose Ako magpakasal. manggod, na mas wedding. As in, at least di kita magastuhan. Na di ka- Libre pa daw lechon. Ako nag-reserve daan ng tangkugo sa lechon. Ako to nga part. Ay nalagi na. Sakti na sila ng libre-libre niya. Tapos na may libre cake. Napay libre cake. Tapos ipanghatag pa mga gown, ana. Ito, sakti na sila niya. Diba? At least dilita. Tapos nakalami pagin ang bindita. Nakipag-partner ang pari sa kuan, fire department. So, ang bindati, dito, ang part ang bindita. Dito na ta maligo. Dito na maligo. Ay So, kaana? Ay na, siguro una ng kasal, makalangas trabaho. Duty ba ko? Sige lang, kung dili gyud ka. Ay, sa Pero, tanong sa pero luna. naigugma man gyud ka sa ako. Gugma pa lang. Giantos gina ako yung dagway tungkol sa akong gugma. Pero magpa-register ko dili. Ay na, so magpa-register mo ka dito. Kasi di ko nimo lab. Basi gamito na kas politiko sa eleksyon. Kasi di ko nimo lab. Laboy! Budagal naman sa Bernie Kagawan. Basi iya kang libre yung litson na to. Pero lab mga ko nimo. Of course, love ka. Ay, kabla ka. Magpa-register na lang ta. Ay, lasos. Ginoo ko. Ay, baguna-una na. Basi wala tay ba lahir gito na ibas-bas ba. So sa imong mga maninoy pobre, may lang maimo to mga maninoy to si Art Bono. Kaya dato. So di ta magpa-register? Ay, nay. Dili na lang. Ayaw. Kagay Berne, kagay Lito. Ay, nagpalista gyapon ko basta wa sa kabalo. Kay basin ding mag-change ang iyang mind. Kay lahi ra magito kung siyempre kamo kasado. Alas 7:58 sa atong oras. Oy! Dakpon ba? Angay ba dakpon ng mga dili mo? Sugot o ganang... For example, riskihon sila o ipadto sila sa kuwan. Tapadili-dili. Mas may baristo na sila. Ala, niingon ang 46%. Oo. Kay mga gayk ulo. Ang 23% ingon nga, ayaw pod. Luoy, masad sila. Monasyo sila rason nga di sila magpamuadto sa kuwan. Kasi magkita sa siyang ex. 31% ningon og depende. Should depende sa kiwing sa mag-rescue. Hoy, grabe kayo ha. Good morning dia kang Commissioner Milbert Yorte. Ang attorney Milbert Alinas sa Comelec.
Unya, kabalo ba mo mga higala, mga kagahay nga, dunay lawyer nga nahimong street by driver aron lang suportaan ang iyahang amigo nga naay panginhanglanon kay na stroke. Nanaroon sa cdodev.com. Si attorney Alfred Gasyon ni volunteer nga Correct. kuan sa street by. So, mabuhay ka, attorney Alfred Gasyon. Certified gahi ka, boss. Certified guy, imbitahon na to na siya. Bigay, grabe nga, gabay, abogado. Para lang nga maunsa niya. Ang halin ato tanan para dito sa katong nanginahanglan. Muna yung mga kinaiya sa tao nga dapat dili mag-family planning. Daghan kay buhato na niya ng klase nga mga tao. Oo. Kanina naman si Milber ang family planning. Silang Jedlas Marias. Ana. Kanis nila. Ana. Dapat. Anyway, kayong salamat sa pagkikuban ka namo mga kagahi. Salamat kayo. Dagan salamat again kay Senator na ba? Boss Senator Goyo. Butang ka na tao. Butang ka na tao. May ni Bisaya. May ni suportahan na to ni mga Bisaya kay para di ta malimtan diri sa Mindanao. Ana siya nga. Uy, ayaw ko niya nabi kay ulaw kayo. Thank you. O sa nakot-tukod. Story naman itong Bernie. Sa programa. Magkita-kita na po tayo kung po sa samang takna sa samang isasyon timaning ang katawan nga doon ay gahi nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban kiniyo sulugoon sa kanginan Art Bonhoc Jr. Morning da sa akong gwapong airpods nga si Eugene Esparcia Sr. Airpods! Inumduming ang bana nga gahi sa uban inagin muling kini si Bernie Bitok-Bitok. O kiniyang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio.